DXDC Tatak RMN. On the line, mahigala ang atong higala, spokesperson sa Police Regional Office 11, si Police Major Catherine De La Rey. Ma'am Kat, mayong buntag ma'am. Good morning. Hello, good morning Sir June og sa imuhang tigpaminaw diha sa straight to the point sa Yes, ma'am. RMN DXDC. Maayong buntag sa tanan and sa atong brothers and sisters sa Muslim community. Oo. Eid al-Adha. Yes, ma'am. Happy Feast for Sacrifice. Yes. Ma'am, gusto gyud may mahibalo ma'am kung unsa na kumusta na asa natang dapita sa atong kampanya kontra kriminalidad. I'll focus ma'am on the campaign against loose firearms because many are worried mura magdaghang armas nga dili lisensyado. Unsay update diyang dapita ma'am? Sa ato ang campaign against loose firearms sir, from January to May 2023, nanatay 28,428 na number of operations conducted. Okay. And then nanaputay sa kana ng mga operations nanatay na arrest na 288 personalities and confiscated, recovered or surrendered 789 loose firearms and then naka-file na punta og 154 cases. So ang Police Regional Office 11 led sa tuang Regional Director na si Police Brigadier General Alden Delvo padayon no sa ato ang campaign against loose firearms. So, nakita man ninyo nga 28,000, more than 28,000 ang ato ang mga operations conducted. Oo. And then nagaauhag man sa Judme sa mga gun owners na wala pa nila na renew ilahang lisensya na Oo. i-renew nila kay ma-counted na maguna siya as loose firearms pag wala na renew. Ma'am Kat, kini bang mga arestado nato in the very latest count nato ma'am? Are these ordinary civilian like me or are they men in uniform? Ang kuan ani siya sir, sagol na ni siya sir no. Wala ko'y katong mga specific kung pila ang civilian, pila ang men uniform. Pero sa ato ang manggong campaign against loose firearms, wala man pugod na nagapili kung unsa ang profession or unsa iyahang affiliation. Oo. Kaya ginamonitor man sa good sir kay naka-record man ng mga firearms nato sa whole system sa Philippine National Police. So accountable pud mi kung dili namo na sila kuan sa lisensya or ma-account gani nga kaning mga loose firearms. So ginabuhat jud nato no ang tanan para ma-capture pud nato no ang katong mga loose firearms o katong mga nagunit. Yes ma'am. Under what condition can somebody apply for exemption ma'am? Gikan sa kanibitang kampanya, kanibitang sa paggunit og armas. Mo apply lang sila diha sa kuan naman tay presags no. Sila pod ang naay kuan depende na pod sa ilahang background investigation kung qualified ba sila na maggunit o firearms outside residence kay bisag sa mua gani nga kapulisan kung dili mi on duty during barangay and SK elections na period dili man gani mi allowed na magdala pod sa amo ang firearms dinha no. So dili lang kay ang pulis ang distriktuhan ani pati na pod ang mga civilian. So tan-aw no sa threat sa assessment kung nadyo'y threat sa iyang kinabuhi nga need niya magdala og firearms i-grant man nato na pero kung wala joy kanang dako nga threat dili po natagaan og kaning permit ka otoridad. Ma'am, karon kumusta ang atong crime resolution efficiency? Mga pila ka porsyento ang atong kakayahan ma'am pagresolba sa mga krimen? Sa ato ang crime solution efficiency o crime clearance efficiency kung tan-awon nato sa time ni sa atong regional director na si Police Brigadier General Alden Delvo sukad atong March 17 to June 18, 2023 ang ato ang crime clearance efficiency kay naa sa 98.94%. Ayun. And then ang ato ang taas siya sir ug ato ang time
crime solution efficiency naa sa 95.08%. Okay. So, pero ang kuan gyud sa to ang regional director, ang gipakusgan gyud niya ang katong patrol rayon Patrol. 11 kay mas gusto man gud niya ang crime prevention. Mas may man gud nang walay mahitabo na krimen mo Right. nang ginapakusgan nato ang ato ang mga pagpatrolya diya sa mga kadalanan. Apan kung naama gyud mahitabo na krimen, ihapon yung directive na sulbaron jud ang kaso. Okay. So sa time pod niya makita man nimo nga taas ang ato ang crime clearance efficiency kay 98.94%, hapit na 99%. Oo. And then ang crime Very good. solution efficiency 95%. Yes, ma'am. One last minute, ma'am. Unsay update sa SITG Magulta katong sakyanan nga nibuto? Oo, sa SITG Magulta Sir June, padayon gihapon ang ato ang pag-imbestiga. Pananatay na kuan na tulo ka Suspect. persons of interest. Person of interest. Sa Person. pagkakaroon, ongoing ang ato ang pagkalap og additional CCTV camera. Kay ang katong clear man gud na camera nga nakita itong tulo no, kay naka-mask man gud sila o nakakalo. Okay. So nang namasin pa mi nga napay mga CCTV nga sa Oo. ilang exit ug entrance Ayun. na nag-lower sila sa ilahang guard o nya Oo. wala natanggal nila ang face mask. Ayun. Later on, kung naman galing may ipalabas na mga cartographic sketch, Yes. please do help us. Basig kaila mo, Yes, ma'am. kung dahil minu-inform dahil mi para makuan ko na mo ilahang identity. Yes, ma'am. But, Ma'am. but rest assured nga ginabuhat sa tanan sa kapulisan, specifically sa Davao City Police Office na masulbad ang maong kaso. Pero atong ginabalik no, personal grudge ang motibo sa maong insidente o walay kalabutan sa security threats sa Davao Region. Okay, ma'am. Salamat kayo sa imo kang CD o kang RD. Thank you very much, ma'am. Ma'am Kat. Okay, daghan pud kayong salamat Sir June sa straight to the point, may buntag sa tanan. More power ninyo, ma'am. Police Major Catherine Delaray, spokesperson, Police Regional Office 11, mga kaibigan. Issue Tulog Kami. Straight to the point.